Pipila ka video kay bar sa Cagayan de Oro City ang gipasirad-an. Kung ano sa irong taang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, unom ka mga videoke o karaoke bars ang nasakpan sa mga personahe sa Regulatory and Compliance Board o RCB dinhi sa Cagayan de Oro City nga misupak sa Alert Level 3 guidelines hinungdan nga gipadlakan kini. Sa Joint Monitoring and Inspection nga gipahigayon sa Regulatory and Compliance Board o Cagayan de Oro City Police Office, nasapon nila kining unom ka mga bars nga padayon nga naga-operate taliwala sa temporary closure order ubos sa Alert Level 3 sa Cagayan de Oro City. Dali ang gipang-isyuhan og Ordinance Violation Receipt o OVR ug daling gipasirado ang mao mga establishmento. Di mo lagi na pagsulod sa customer mo order dahil giling nun silbihan na yun kay customer is always right. Wala na karon nga pandemya. The business operator is always right. Kaya ang business operator ng kahibalo sa mga gabayan, kung kahibalo sila mo implementar unta sa mga gabayan. Otherwise, sila ang maigo kung mag-violate sila. Gidugang ni Uy, nga ubos sa Alert Level 3, gibawal una ang mga establishmento nga nagahanyag og live performances ug magsilbi og ilimnon sama sa mga videoke bars, karaoke bars ug concert halls. Gibawal sab ang mga contact sports sama sa basketball. Busa adunay pipila ka mga basketball rings ang gipangtanggal o gikumpiska una sa RCB. Kung mo saka nga itong alert level, aba sinobserhan na tatanan. Muna ang among gaihang yung ayaw sa mo, gamay lang, ipila ka adlaw ka sakripisyo lang. Kaya og dili gid nato ni mapugnan ang pag-sort sa atong COVID cases. Basin mo ato ta sa mas lisod nga alert level. Sara, nagpadayang gihapon karon ang otoridad sa pagpatuman sa mga gabayan sa Alert Level 3 sa syudad o gipahimangnuan ang katawhan nga magsunod niini kanunay aron malikay sa asunto o malimitahan ang pagkuyanap sa sakit nga COVID-19. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap.